Abli, be. Ay, humawa matayawi. Lasa diri. Matayawi, be. Ano ba ito nagdagyawi? Magkosa tagyawi na. Uy, unsay mong gingon, be? Hago, balik-balik. Kuwang sa? Kuwang sa utok. So, yun sa mga barangay, so karon mga barangay, nanawin sa Bohol, no? So, uban ni Baby James. Oh, Baby James! What's up mga kapipapig? So, karon mga barangay, ito mo diri sa Alegria. Alegria ra mga barangay, no? So, aton tanan mga barangay kung kumusta na ang Alegria, no? Kung naka-recover na ba? So, soroy ta kadit mga barangay. Akong GoPro ibutang sa helmet. So, let's go mga barangay. Ito mo kadit sa Alegria. Tara, be. Ha? Yun guys, what the Yawi, be. Ha? Yawi. Dali naman kata. Dali, no? Bunong So, tao. tara, be. Okay, drive. Adi. So, tara na mga barangay, nakuyog dyan ako motor mga barangay, no? So, di na ko manghuam itong ka-Richard, kaya bate kayo. Bate ko yun. Mas nindo din yung motor mo mga barangay, ka-Richard, bate kayo. Tara, bate kayo mga barangay. Di na ko manghuam, na. So, tara, be. Chard! Dali sa! So, atong sumugos si Richard mga barangay. Chard! Bako sabi, di ko manghuam na, kaya bate kayo. Di ko masakay na, kaya bate kayo mo. Bro, na kaya? Masungo siya, ing nagbate kayo ha. So, nada may bisita rin. Mani uyab Richard. Ikaw ang binibini na ninanabis ko. Grad niya siya ta. Ano ka? Ay, pitik-pitik na ka magaras na. Drive ah. Pasitilap na, patira na ni mo ron. Suyaan ka mga pre kay nindot ko ng kuha niya. So naka-drive ko ni ganyan, lamig kayo no? So sa mga naka-sniper yan oh. Kuha lamin yung motor. So, let's go. May lamig ay. Di ba tayo? Palini mo yan. May lamig yan. Kaya mabito yan. Tara be. So let's go mga pre guys. Balay ng mga pre-koy, so dakog damage kay mga pre-koy. So ang uban ng mga pre-koy kay nag-recover na gamay mga pre-koy, pero makita gyapon ng ulti ni audit na, so ni marka gyapon ng ulti ni audit, so daghan pang balay nga pa kayo ka recover no. So sa motong amuha mga pre-koy. So diha mga pre-koy sa unahan daghan kayong kahan nga tumba. So grabe dyan ni audit. Dagang ko ano. Dagang nga damage oh. Loe kay mga pre-koy. Nanay tindahan pagpalik kayo nga damage. Kaya rini na yung damage. Kaya dato mo sila, di bungkag. Illegal pa ilabi no? So diri sa unahan mga pre-koy daghan dyan diha kay mga pre-koy daghan kayong kahan nga tumba. Samot na tong akasya mga pre-koy nga daghan dyan tato kay tog dahon ligon kay tog kahoya. Tanaw nga pre-koy mura nagnaopaw na. Wanay dahon mga pre-koy oh. Grabe sud dito eh. So daghan kayo nga tumba mga pre-koy. Luis sa kasya. Luis mga panay na po yun. So dito sa nahan mga pre gamay-gamay na lag damage. So mo lantam sa balay mga pre. So ako na lang ni i-stop mga pre. So yun mga tay kung ano itsura dito sa Alegria na. So medyo naka-recover na sa gamay mga pre. So pero makita gyapon ang ano ang ulti audit. Be, obal ka? So, mutan na ito sa balay mga pre mo bisita tangan to. So, uban ka di? Kaya magbago ko vlog. Ha? Uban ka di? Uban! Nakita mo, Pagbutas. uy, has ito eh. Ha? Ayaw mo yung has. Magsinila sa ganin ni. Sa papa nga. So yun, kay mo uban mas Baby James mga pre mo bisita ko balik na to. So, i-revlog lang no, katong gi-vlog no gapon di lang to na sumpay dire. Baguhon lang na kay naimuuban si Baby James. So atang tanawan nga to mga pre kung sa kadako ang guba sa mong balay no kay natangtang magungsin sa kusina mga pre. So Gilupad. alidaan nagkahoy, alidaan nagsin. So hinaot na inyong mintabangan mga pre no. Senstar baka naman. So pwede sa hatag og gigas na mga pre. Parang nagdangog na. Bagyo mi din he, di tabangan sa din. Asa to mong gingon be? Sus, og din he pagbagyo yap.
Mahulog dyan yung kaisog. Kuya, bata horot kung nakaisog kung napa may dire. So, dara mga pre kayo. Bakit? Ang kawayan na sus labungan mga pre kayo. Dako ang hiloonon mga pre kayo. So, ang kawayan hinoon nga gabok na kayo mga pre kayo sa wifi. Wadyo na tumba? Oh. Bili ba sa wifi? Ilan ang kaya niya? Bantay diha basta ni Has. So, loya mga pre kayo. Sus. Daghan jud sa kanito ba dire mga pre kayo. Mahal kay ni suban ibaligyan nila. Sagbot ra mo guna. Sagbot. So ra mga pre kayo, loyas balay mga pre kayo. Loyas buwa ko. Ang siguro sa GoPro. Wala. Nagta. Ato sa Santa Andres. Dili de. Stilan. Kudu ko guba. Putol jud ang kuryente na mo. Papa na ayo dayo. Ang nangka mga pare ko ang katong taas man tanang nangka ana. Nah, wan ay sanga. O di ra mga pare ko murag nikalit og kuan mga pare ko. Nikalit og saka ang yuta. Di masabtan. Sudra ni sakag amo ni taas de pundubi no. Tuwes balay ng mga pare ko. Ana lang kabe kay base na ilobe mga tagak. Oh, mga pre koy, one I see mga pre koy. Ang sakay porma sa sud. Ana lang ka kay tanaw sana dire. Natumba jud ang lubi sa dire mga pre koy. Sus kung na pa siguro mga dire mga pre koy, horot yung kaisog no. So, kuyawag dire pa ni naigo no. Kuyawag natumba pa ning usa ka lubing taas mga pre koy. So napa jud diha. Samot na ni kuyaw kay kung may gani wala tumba sus. Hagba jud nas balay mga pre koy. So kanini pagabas na lang no. Ako ang inos dito, malagsugot no. Sa kikuyaw kay mga pre koy. So dire mga pre koy sus paita. Dako hinluon. Napayon lang Richard nga giyon unang Mayo na abta na lagbagyo adyo labi. Tilang bata. Sus. Grabe gitsura oh. Naman to ni agianan dire mga pre koy. Diri pa daw ngadto, padung sa signalan na mo diri so. Naibaliti di mga pre koy. Diri kawayan padung ubos. Nausab ka ng porma sa kuan eh. Likod sa balay. Ang kanikahay mga pre koy dapat ni nga to sa atubangan. So pwede pa siguro ni magamit man lagwan ni naunsa. Still lang nagabok na lang wajud ikadapat. Saan man way kwarta. So yan mga pre koy. Tanata sa sulod mga pre koy sa porma no. So may lagap na damage gamerag din na di na matawag gamay damage mga pre kay damage jud. Alidaanan sa ni tanan diri sa atko na sa atop. So ablibi ay huwa matayawi. Lasa diri. Matayawi be. Ano ba ta nagdagyawi? Magkosa tagyawi na. Kosa tagyawi. So mga pre kay nakadani magyawi na so dongdong nagbalay wap na idang yawi. Unsay imong gingon be? Hago, balik-balik. Kuwang sa Sa utok. So dara mga pre kay. Nga na dyan mga Pilipino ba no? Kuwang sa pamalan si sa Utok. sa atong abdihan mga pre kay. Ano ka to? Yay. Ayay kahugaw. Iso din sinula siya. Ayun. Kay magaras. Char. Hele. Dali sa balay be. So Hay, ben sinilas. luya sirip may lagwan ni naguba ba? Stilan utang ra bidyo taon ni. Kanang hugaw dito mga pre. Nakuan ra ba to yan na So hugaw jud kay mga pre no. Wala pay bintana alihan lang taon na. Ito sila na sa pang vlog mo yun Oo. Sus na may basiyas red horse. Ilhanan dyan pala hubog. Di ko pala hubog mga pre kay Richard na. So hugawa sa mukha anong gamit mga pre kay. Stilan. So dako kay damage dito mga pre kay sa kusina. Ay ba ka tagakan ka debi. Namuya. Diyan no. Agsuga ya. Loo jud kay ang porma sa balay mga pre kay. Agsuga ya. Ang suga sa gaya ang guba na siguro na binabasa naman mayo. So diri stilan. Agad natikno ko din ha. Ha? Natikno mo ito kay. Tay. Dito
tay maayong lampas. So kung mga pre Jesus di pa gibilin labho na si Richard. Stilan din bata aw dyan ang labadaan. Ugawa mga pre kayo Babay, mga pre-koy. Saan mo yung pre-koy? Babay! Yun o. So, ijod kay forma sa mong balay mga pre no. So, medyo dako-dako yung siya damage. So, ang alidaan na yung mga pre kay sin og mga kahoy dihan kay kinagabukan niya. Yang kanay kay madadaran ni kay ligon-ligon pa man Wala siya naon sa diri pero dito daw dakog buslot mo to gi ayo ng tito diha. So, andire los kusina kay kin. Ito maguslot kay man niya. Ha? Murgi saka gatop ba? Nasaka rin atop. So, dito mga pre kay may dyan naidak kong damage no. So kung mo donate mo diha. Ay, gataw yan. Manong. Wow, ka. Hindi, uwab yung pakilo. Nabangi po ni. Ikaw kay nagubag ang mga sa baboy. Ay, pwede nagkintrak na tatak mo yung sponsor mo din. Sabi, kawar kanay kita. Ha? Asa manggingon? Ha? Pwede nagkananaang traka kananaang drawing mo sponsor. So akong kalamansi na pastilan. Wa siya na tanom pag black ka na mo no. So akong tanom mga pre luya. Bango. Kalimut ko black sa kusina pi. Uli na mga pre koy. Luoy kay mga balay mga pre koy. Kita kayo bayay. Karon po may nakabalik dire so all mga 2 months kapin po mi santiki no. Katong paglakaw na mga pre kay tunom pud kayo nga mao'y pagkuas bagyo mga pre kay pagsulod Bohol. Sakot na lag namin dire no. So horot jud mo ka isod siguro. So yan Pag bagyo bitaw ya. Dire gikan naghangin. Dire pag dire naggikan naghangin niya. Palawag ko kanang sa kuan mga pre kay sa ads po sa YouTube ug sa Facebook hinaut nga dili ninyo escape ang ads no. So hinaut na ni ads sa Facebook kay puro man god yellow dollar sa Facebook wala makita. Sa live stream ra makakwarta ginagmay mo pare kanang isenyog star so mo send mo pila na 70 star $1 mong na 70 star so namo ganay kalta sa Facebook kung mag-send mo stars dili na amo ajud tanan na sila 20% magoro so dako sa dilahan no. So kung GCash, kung direct GCash, siyempre. O ganahan mo ani sniper. Ang Sniper sa do. So ang kung GCash akon mga pre, ako lang nang ibutan das comment mga pre. So kung gusto mong mag-donate mga pre. So yun, daghang salamat mga pre. Yan nabuslo to yo. Sunod mga pre basta makagamay magdrama no kung nanasi ako bugoy dire no. So kung wala pa siya, kami sa lang. Oh. Gama-gama sa lamig mo. So yun, ko gimingaw kay video. Nga ka video. So, daghang salamat mga pre. So, atangi lang among bagong video mga pre. Bye-bye. God bless mga pre. Ito nakasuway ito sa Bagyo Parikay. Hurot sin kaisog. Kinakusugan dire gikan hangin.